Aniya na ta sa ikatulong nga bahin sa tuang serye, no? Nga naguluhan ang hari, miabot ang pagsugod sa bagong butang. So, sa miagi mga naigsuon, si Juan Bautista, gipaila siya nga usa ka tawo nga nag-andam sa kalibutan, no? Giingon na siya nga kalibutan mga igsuon tungod kay usa ni kasugilanon nga naghatag og kahulugan sa tibuok katawhan dinhi sa kalibutan nga siya giandam alang sa pag-abot sa Mesiyas. Siya ang mag-una, no? Siya ang mag-una o gitawag siya og forerunner aron sa pag-andam sa dalan sa pag-abot ni Ginoong Hesus nga manluluwas. Ug ato sa mahinumduman mga igsoon nga iyang pagbautismo nagtudlo sa mga tao mahitungod sa ilang panginahanglan. Ug dili lang sa mga tao kun unsa ang mensahe sa una mao sa mensahe nato karon. Ang bautismo ni gihimo ni Juan Bautista niadtong sa iyang panahon mao ni ang bautismo nga gikinahanglan sa mga katawhan. Mao ni ang ilang panginahanglan sa paghinulsol sa ilang mga sala aron maandam ang ilang kinabuhi sa pag-abot ni Ginoong Hesus. So dinhi usa makita nato nga sa pag-abot ni Ginoong Hesus ug nabautismuhan na siya ni Juan Bautista, kini nagtimaan sa pag-abot sa katumanan sa Dios ug sa panginahanglan sa mga tao sa pag-ila sa ilahang manluluwas. So kani pag-abot ni Ginoong Hesukristo, ang pagbautismo niya mao ni nagpaila nga niabot na ang manluluwas nga walain si Ginoong Hesukristo. So kung mabasa nato sa Marcos, nagisgot usab ang iyang sulat mahitungod sa pagsugod sa maayong balita. Makita nato na sa Marcos, pagsugod nato sa Marcos, mao ni ang pagsugod sa maayong balita. Kini nagtimaan sa pag-abot gyud sa katumanan sa Dios. Mahitungod kang Hesukristo, ang anak sa Dios. Nagsugod kini sumala sa sulat usab nga gipropesiya ni propeta Isaias nga usa ka sinugo ang mag-una mahitungod ni Juan Bautista, mag-una og pag-andam sa dalan sa Ginoo. So makita nato mga igsoon nga dunay gyud siya pagsunod o sequence sa mga panghitabo diin mao ni ang gisulat ni Marcos, no? Ang pagwali usab ni Juan Bautista mahitungod sa paghinulsol sa sala, pagbiya nini ug pagbunyag mao ang pagpangandam diha sa pagtuo nga mabatunan ang kaluwasan gikan ni Ginoong Hesukristo pinaagi sa iyang kamatayon dito sa krus. So ang pag-andam nining iyang pagbautismo o pagbautismo ni Ginoong Hesus mao ang pagsugod siyang ministeryo. Giandam usab niya ang mga katawhan aron matuman gayon o makabot nila ang kaluwasan diin ang katumanan dili sa baong bautismo kundi ang katumanan nini mga igsuon diha sa kamatayon ni Ginoong Hesus nga mao ang atong Mesiyas. So nagisgot si Marcos usab mahitungod ni Juan, nagsulti usab si Juan nga adunay tawo nga mag-una niya ang magsunod niya kay siya may nag-una. Dunay tao nga mag-una niya nga labing gamhanan, no? Iya usang gitumong o gipunting nini si Ginoong Hesukristo. Nagisgot siya nga bisan pagani ang liston o hikot sa iyang sandalyas dili siya angayan. Dili siya takos sa paghikap niini. So iyang gitan-aw ang pag-abot ni Ginoong Hesukristo nga usa gid ka hari, usa ka halangdon, no? Nga dili gani siya makabadbad, dili siya takos sa pagbadbad sa liston sa sandalyas niini. Ug wala niya gitumong si Ginoong Hesukristo. So kining mga mensahe mga igsoon nagisgot ni mahitungod sa bautismo kini atong paghisgutan karon mahitungod sa Marcos nagisgot kini mahitungod sa bautismo ni Ginoong Hesukristo. Unya naghisgot usab ni sa pagsulay kun atong nabasa nga siya gitintal gidala siya sa espiritu ngadto sa kamingawan o gitintal siya ni Satanas. O kini usab nga mensahe aduna ana ang pagtawag sa upat ka mga disipulo din mao ni ato karong paghisgutan. Human ini dinhi nagsugod na si Jesus sa pagtudlo sa sinagoga og nahimong milagrosong pagpangayo o kini nagkaylap sa iyang kabantog. So dunay kining mensahe mga igsoon adunay duha ka lagway nga atong makita. Ang una, ang mensahe ni Juan Bautista, atong timan-an ni ang mensahe sa nag-una kini si Juan Bautista, ang iyang mensahe nagisgot kini ni Bautista mao ang paghinulsol
og pagtuo nga ang kaluwasan moabot. So mao ni yang mensahe nga pag anda mo sa inyong kinabuhi, mo to siya nagbunyag siya sa gipabautismuhan, bautismuhan ni ang mga tao. Siya pag anda mo, pag hinulsol mo sa inyong mga sala tungod kay ang kaluwasan moabot na. Mao ni ang mensahe ni Juan Bautista. Kung atong tan-awon ang ikaduha nga bahin ining atoang mensahe nga atong paghisgutan, mao ni ang mensahe ni Ginoong Hesus. Ang mensahe ni Hesus mao ang paghinulsol ug pagtuo sama ra usab ni Juan Bautista. Ang yun din nga ang mensahe ni Hesus mao ang paghinulsol ug pagtuo nga ang kaluwasan ani ana. Unsa may nakalahi ani mga igsuon? Ang mensahe ni Juan Bautista nag-ingon siya nga ang kaluwasan moabot. Si Kristo mao ang kaluwasan. Apan ang pag-abot ni Ginoong Hesus ang iyang mensahe susama usab kang Juan Bautista sa paghinulsol og pagtuo nga ang kaluwasan ani ana karon. No? Nga way lain mao siya ang iyang pag-abot. So lahi sila ang pagpangandam o ang giandaman. So ang ebanghelyo nagpahibalo mga igsuon sa plano sa katuyuan sa Dios sa ato ang kinabuhi. Ang Dios aduna gayoy plano sa katawhan bisan pa wala pang kalibutan. Sa wala pa gilalang ang tanan, sa wala pa ta dinhin ing kalibutan na, aduna nay plano ang Dios sa atong kinabuhi. Kini ang plano karon nga gipadayag ug natuman kining maong plano diha kang Kristo Hesus. So ang paghinulsol ug atong tan-awon sa Grigong pinulungan gitawag ni siya metaneo. Ang gipasabot niini mao ang pagbag-o sa una-una ug pag-uyon nga ang sala angay gayod nga dumtan. Ang usbon. Ang paghinulsol mao ang pagbago sa una-una ug pag-uyon nga ang mga sala angay nga dumtan, no? Og dili lamang kini pagbasol sa sala kundi usa-usab kini kausaban sa kinaiya nga nagpili sa pagkinabuhi alang sa Dios. So mao na ang paghinulsol mga igsuon, no? Ug igo ra kanina sa paghinulsol imong tan-awon nga mao na ang katuyuan ikaw maghinulsol aron ikaw magkinabuhi o kita magkinabuhi alang sa Dios. So diha usab sa paghinulsol ana usab ang pulo nga pagtuo nga gitawag sa Griego og pisteo, no? Mao ba kana pag-pronounce, no? Isabay kanhi bright sa Greek ay lang magpanaway. Anyway, no? Pisteo, no? Nagpasabot nga bugos ang pagkausab ug ang maong kausaban anaa uban ang pagtuo. So sa ato pa kining pagkausab nato tungod ni sa ato ang pagtuo. Mao na nga kita naghinulsol. Giingon dinhi nga ang bugos nga pagkausab ug ang maong kausaban anaa uban niini ang pagtuo ug ang paghinulsol. So laktod nga pagsulti kun atong tan-awon mga igsuon kining pagtuo ug paghinulsol nagkuyog ni, nag-uba ni. Kun dili nato talikdan ang atong mga sala ug wala kitay pagtuo ug paghinulsol, dili gayon mahingpit ang atong pagtuo, pagdawat o pag-ila o pagsabot o pagbaton sa mensahe ni Ginoong Hesukristo. So kinahanglan gayon sa atong kinabuhi nga doon natay talikdan. Doon natay talikdan tungod kay ang atong mensahe may tungod gini sa pag-abot ni Ginoong Hesukristo nga mao ang Mesiyas, mao ang manluluwas. So kinahanglan na paghinulsol, busa kinahanglan gyud nga aduna kay pagtuo nga si Ginoong Hesus mao ang manluluwas. Sa tungod anak ni maong iyong pagtuo ikaw nakabaton og paghinulsol sa imong mga sala tungod kay ikaw paandam sa Dios alang sa kaluwasan nga hiyahang gidala niining higayuna. So 1 Juan 3:4-6 nag-ingon, ang tanan nga nagbuhat og sala naghimo usab og paglapas sa balaod kay ang sala mo'y paglapas sa balaod. 5, kamo na sayod excuse me. Kamo na sayod nga siya gipadayag aron sa pagkuha sa mga kasalanan ug diha kaniya walay sala. So diha kang Kristo walay sala. Ang tanan nagpabilin diha kaniya dili magpakasala. Ang tanan nga nagpakasala wala makakita kaniya o makaila kaniya. So mao nay kalainan mga igsuon sa ato ang pagtuo diin kita naghinulsol sa atong kalapasan sa pag-andam sa atong kinabuhi aron pagdawat nato sa kaluwasan. Kay nag-ingon dinhi diha kang Kristo wala ang sala. Ug ang tanan nga pagpabilin diha kaniya dili gayud magpakasala. So ug moingon ka dili magpakasala
future pa na siya, no? Wala pa ta kahimo og sala. Pero giingon na daan diha pahimangno nga ang tanan kung ikaw magpabilin diha ni Kristo, dili ikaw magpakasala. So tanaw nato dinhi ang mga Kristohanon dili gyud mahimong hingpit. Dili makumpleto, dili mahimong perfect, no? Kay nobody is perfect. Wala magi perpekto ning kalibutan na. Si Ginoong Hesus lang mga igsoon ang 100% nga tao, 100% nga Dios. Wala mahimong hingpit dinhi sa yuta. Apan ang atong kahimtang ato sitwasyon, kahimtang sa pagkinabuhi nga makasasala, aduna tay paglaom tungod kay kini mausab ngadto sa tinguha sa pagkinabuhi alang sa Dios kung kita muila ug mutuo ug maghinulsol sa atong mga sala. Sumaw ni ang uluhan nato ni atong wali karon mga igsoon, ang uluhan ni mao ang mensahe ug pagtawag ni Hesus. So ato kining gikutlo sa basahon ni Marcos 1:14-20, no? Unya akong gihangyo ang tanan manindog ta agay pagtahod ug pagbasa sa balaan nga pulong sa Dios. Atong basahon ang Marcos 1, magsugod ta og basa sa 14 ngadto sa 20. Atong basahon mga igsoon dungan natong basa ningon dinhi. Unya human sa pagdakop kang Juan, si Jesus miadto sa Galilea, nagwali sa maayong balita gikan sa Dios. Ug nagingon ang panahon miabot na. Ang gingarian sa Dios ani ana. Paghinulsol ug tuo kamo sa maayong balita. Samtang naglakaw siya sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya si Simon ug si Andres, igsuon ni Simon, nga namukot diha sa lanaw kay mga mangingisda man sila. Og si Jesus mingon kanila, sunod kamo kanako og himuon ko kamong mga mananagat og tao. Bersikulo 18 nagingon diha. Diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug misunod kaniya. Sa nagpadayon siya sa paglakaw sa unahan og yutay, nakita niya si Santiago nga anak ni Zebedeo og si Juan nga igsuon ni Santiago nga nag-ayo sa mga pukot diha sa ilang sakayan. Og diha gitawag niya sila ug gibiyaan nila ang ilang amahan nga si Zebedeo diha sa sakayan kauban sa mga sinuhudlan ug misunod sila kaniya. Tumagampo ta mga igsuon. Amahan namo nga langit nun, salamat sa imong gugma. Salamat sa imong grasya. O salamat sa imong dakong kaluoy nga imong gihatag sa matag usa diri kanamo, Lord. Lord, nagampo kami nini kahaponon, Ginoo Lord God. Nga ikaw, Ginoo Lord, taliwala kanamo. Ang imong presensya, Ginoo Lord God, magpabilin din sa among palibot, amahan. Samtang kami namati sa imong mensahe, tuguti ang balang espiritu nga maghatag kanamo og kaalam aron kami mahibalo, Ginoo, kung unsa man ang mensahe ngay mong ipadangat kanamo nining kahaponon. Lord, nagampo sa bako, Ginoong ikaw ginumuhikap sa matag usa nga kasing-kasing sa imong mga katawhan nga niya karon kahaponon, Ginoo God. Tudloy sila, Ginoo Lord God, nga mapaubos nila ang ilang kaugalingon ug kasing-kasing diha kanimo aron pagduol diha sa imong tiilan sila, Ginoo, makadawat, Ginoo, sa imong panalangin nga walay sama, o Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios ug manluluwas. Amen. O amen. Malingkod ang mga igsoon. So, dining maong mga bersikulo nga atong gibasa mga igsuon, no? Aduna ni siya tulo ka mahinungdanong butang nga atong nakita ug makita ug nahitabo. Ang una, mao ang gihimo ni Ginoong Hesus ang pagsangyaw, no? Nagsangyaw siya. Ang ikaduha, pagtawag. Suduna siya gitawag dili lang sa panahon kaniadto, karon usab naa gihapon ang iyang pagtawag diri kanato. Ug ang ikatulo mao ang pagsanong. Mao ni ang atong kabahin diha
sa pagsangyaw na Ginoong Hesus mahitungod sa maayong balita ug diin ang iyang pagtawag kanato ang atong gibuhat mao ni ang pagsanong mao ning ikatulo. So atong tan-awon mga igsoon, ang una ang giingon dinhi. Ang una atong mabasa sa Marcos 1:14 ngadto sa 15. Nagingon dinhi. Unya human sa pagdakop kang Juan, si Jesus miadto sa Galilea, nagwali sa maayong balita gikan sa Dios. So, posada, ang rason ngano nga gidakop si Juan o gibilanggo, ngano dunay rason mga igsoon. Kay kanini diretso man ta ang kaning wali o mga bersikulo ni Marcos diretso ni sa punto, mubo lang ni siya pero coincide ang iyahang gihimo. Diretso siya sa iyang punto. Dinhi nagingon nga human sa pagdakop ni Juan, ang pangutana ngano gidakop si Juan. Ato lang background gamay, no? Ang rason ngano gidakop og bilanggo si Juan, mao ni makita nato sa Mateo Ebanghelyo, wala na nako ikuan kay taas man, no? Mateo 14:1 ngadto sa 12 kun inyong inot na mao na siya. Makita ninyo kun ngano. Ug nausab na sa Marcos kapitulo 6 14:29. Dinhi mga igsoon natala, no? Ang background ng natala nga si Herodes Antipas mipadakop kang Juan Bautista. Ngano man? Giya kining gipriso human ang magwawali mikondenar sa iyahang kaminyoon sa hari ngadto sa iyahang asawa. Kay ngano man di ay, no? Makita nato dinhi si Herodias nga mao ning pangalan siyang asawa nga illegal, gitawag lang illegal tungod kay siya naminyo na kaniadto sa iyang kaugalingong igsuon ni Herodes nga si Felipe. So si Juan Bautista nagsigi siya og kondenar sa mong hari mo na nga siya gipadakop. Sa 15 nag-ingon ang panahon, miabot na. Mao ni mensahe. Ug ang gingharian sa Dios ania na. Paghinulsol ug tuo kamo sa maayong balita. So, klaro kayo mga igsuon nga dinhi atong makita sa bersikulo 14 nga wala na si Juan Bautista. Sa una nga nagwali si Juan Bautista diha pa siya freedom, nagsangyaw siya sa maayong balita. Karon dinhi ang nahitabo nga gidakop siya, so wala na si Juan Bautista. Dinhi na miabot si Ginoong Hesukristo nga mao na usab ang nagsangyaw sa maayong balita. Nagpadayon siya sa buluhaton, iyang gisangyaw ang ebanghelyo ngadto sa mga katawhan. Unya ang pulong nga iyang giingon mao ang panahon miabot na. So iyang gipasabot mga igsoon ni mga bersikulo nga naa na niabot ng panahon. Ug ang gingharian sa Dios ani ana. Unsa may giingon niya diha sa bersikulo 15 nag-ingon siya, paghinulsol ug tuo kamo sa maayong balita. Mao ni iyang gisangyaw sa mga katawhan human nga nagsangyaw usab si Juan Bautista niini. Mao ni ang mensahe nga ang panahon miabot na ug ang gingharian sa Dios sa duol na. Si Juan Bautista mianhi sa pag-andam sa dalan alang kang Kristo. Mao ni iyang pag-anhi. Ug karon si Kristo ani ana. Ani ana ang panahon nga gisulti ni Juan nga muabot si Ginoong Hesus, miabot sa persona ni Ginoong Hesukristo. Ang panahon natuma na ug nagpasabot kini nga ang saad sa Dios natuma na sa pag-abot ni Ginoong Hesus. Sa pagsangyaw ni Juan Bautista, ang iyahang gisangyaw mao ang pananahon sa umaabot o ang muabot nga mga panghitabo nga muabot ang Mesiya. Dinhi mismo na ang Mesiyas na gyud ang nagsangyaw sa maayong balita. Ang ebanghelyo nagpahibalo sa plano sa katuyuan sa Dios. Ug adunay plano sa pagluwas sa katawhan. Bisan pa sa ako nang giingon nga wala pa gani ang tanan, nagplano na ang Ginoo niini. Ug nagpahibalo usab kini sa katuyuan sa Dios. Ug adunay plano sa pagluwas sa katawhan bisan wala pa mabuhat ang tanan, no? So sa Marcos 1:14-15 kini atong gibasa, kini ang mensahe sa Dios nga nagtawag sa tanan sa pagpamati sa kamatuoran. Walay gipili mga igsoon. Mao ni mensahe sa tanan. Kun unsa ang mensahe sa una, kun ato kini mabasa ang maong mensahe, mao ni ang mensahe nga gihatag ni Ginoong Hesus kanato sa pagpamati sa kamatuoran. Kay dunay kamatuoran mga igsoon sa sayop nga idea sa katawhan sa Kristyanismo. Wala sila magtuo, wala sila magtan-aw kung unsa gayud ang kahulugan o katuyuan sa Dios alang sa Kristyanismo. Layo kayo ang ilang kahibalo mahitungod niini, no? Labi na gyud sa moderno nga teknolohiya.
Daghan ang nakakaplag o makaplagan nga mga tao nga halayo na gayod sa Dios. Dili man tanan dautan, dili man tanan nga nalayo, apan daghan ang nakita o makita nato nga ang mga tao na busy na nining butanga. Og nawala na ang ilang panahon nga sa buluhaton sa Ginoo, no? Layo na kaayo ang ilahang kaugalingon. Usahay ang katawhan andam na gani kanunay sa pagsimba silang kaugalingon. Mabilib na sila silang kaybalo, no? Nya wala nila tan-awa nga kanang kaybalo gikan na sa Dios, dili nagikan nato. Bisan pag unsa ka-advance ang atong technology, hinumdumi mga igsoon na kanantanan mawagtang na. Apan unsay may magpabilin ang pulong sa Dios tungod kay mao kana ang kamatuoran nga naghatag og kaluwasan kanaton tanan. Tanan mahanaw, no? Kitang tanan gidasig sa pagdawat sa pagpadayag sa Dios sa iyang mensahe. Ang problema sa katawhan karon mga igsoon, nagsige nagbalik-balik. Makita nimo nga ang ilang problema, mao lang gihapon ang ilang problema sa miagi nga panahon. Tungod kay wala sila makakat-on sa pagpasalamat sa Dios kung unsa ang gihatag kanila sa matag adlaw nga ilahang nadawat. Mao na nga ang ilang problema, sila mismo ang gustong muluwas o mutapos maong problema, sila ang gustong makahuman ini nga maong problema o nakalimot na sila ang pagsalig sa Dios, mao gyud ang atong gikinahanglan. Atong hinumduman mga igsoon nga ang kaluwasan nagdepende sa kung unsa ang nahimo sa Dios. Kang Kristo, dili nga kung unsa ang nahibaluan sa tao. So wala gyud ta na, guwa gyud ta na, tungod kay nagdepende kana kung unsa ang gihimo sa Dios sa atong kinabuhi diha ni Kristo, no? Dili sa ato ang kalantip sa atong salabutan, dili sa atong unsa ang naa kanato, dili sa atong mga bahandi o kahibalo o kalampusan, kundi ang gikan gayud sa Dios, mao na ang gahatag kanato sa kaluwasan. Nasayod kita mga katawhan, ulipon kita sa sala. Apan magpasalamat ta sa Ginoo mga igsoon. Tungod kay pag-abot ni Ginoong Hesukristo, iya kanang gibugto ang talikala o kadena o bugkos o gapos, no? Aron kita makalingkawas nining maong sala, pinaagi sa iyang mga pulong. Pinaagi sa pangalagad kaniya o pag-ila sa iyang gingharian, diin nga kita mubarog nga walay ikasaway atubangan sa Dios diha ni Kristo. Pinaagi sa ato ang pagtuo o paghinulsol sa atong mga sala. Mao kini ang gisangyaw ni Kristo mga igsoon ngadto sa katawhan nga ang panahon miabot na. So mao kini ang panahon, dili ugma, dili unya, tungod kay walay nasayod bisan usa kanato kun unsa ang mahitabo kanato after sa atong service dinhi. Walay nasayod unsay mahitabo nato ugma, walay nasayod unsay mahitabo nato sunod semana, sunod adlaw, sunod bulan. Mga igsoon, mao ni ang pulong nga gibarugan gayod nga ni ingon dinhi nga ang panahon miabot na. Ang kaluwasan karon dili unya, dili ugma, kay basin ulahin na ang tanan. Kinahanglang maghinulsol mo tuo sa maayong balita nga mao si Ginoo Hesukristo. So kanunay nga gipahinumdum dinhi sa ato ang gibatbat nga mga pagtulunan mga igsoon nga ato gayud nga kinahinulsulan ang atong mga sala ug mutuo kita sa maayong balita nga gidala sa Dios. Gingon dinhi sa 1 Juan 3:4-6, ang tanan nga nagbuhat og sala naghimo usab og paglapas sa balaod kay ang sala maoy paglapas sa balaod. Kamo nasayod nga siya gipadayag aron sa pagkuha sa mga kasalanan og diha kaniya walay sala. Ang tanan nagpabilin diha kaniya dili magpakasala. Ang tanan nga nagpakasala wala makakita kaniya o makaila kaniya. Gibalik nato ni pagbasa mga igsoon aron ato gyud masilsil sa atong alimpatakan nga ang magpabilin diha kaniya dili magpakasala. O ang magpakasala wala gayoy luna sa gingharian sa Dios. So ang ikaduha mga igsuon mao ang ikaduhang punto nato mao ang pagtawag. Ang pagtawag sa buluhaton, no?
Marcos 1:16-17 atong basahon nag-ingon dinhi, samtang naglakaw siya daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya si Simon o si Andres ang igsuon ni Simon nga namukot diha sa lanaw kay mga mangingisda man sila. Og si Jesus mingon kanila, sunod kamo kanako ug himuon ko kamong mga nanagat og tawo. Diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug misunod kaniya. So ato makita mga igsuon ining bersikulo 18 nag-ingon siya na ang tubag nining mga tao dinhi nila ni Simon o ni Andres. Wala siya mga tarungan, wala mangutana na Ginoong Hesus. Apan giingon din is bersikulo 18, diha right away. Diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug misunod kaniya. O sila misunod kaniya. So samtang ugat makita dinhi nga samtang nalakaw si Jesus daplin sa dagat sa Galilea, nakita niya si Simon nga igsuon si Andres. Mangingisda sila, nagtaktak ni sila sa pukot dito sa linaw. Unya mao ni ang ilang panginabuhian mga igsuon atong panahon tungod kay kani silang mga katawhan dinhi sa Galilea. Ang ilahang mga gisaligan nila, ang ilang panginabuhi maong panagat. So samtang si Jesus mitungas nakita kanila nga nagtaktak silang pukot ngadto sa lanaw, iyang gipatawag sila ngingon si Jesus, dali sunod kamo kanako. Og si Jesus mingon, og himuon ko kamong mga mangisda sa mga tao. Sa dahang gitawag ni Ginoong Hesus ang mga tinun-an, kini usa sa tawag mga igsuon sa pagsunod sa usa ka relihiyon, kundi usa kini kahugpong sa mga pagtulun-an nga itudlo ni Ginoong Hesus sa iyang mga katawhan nga iyahang gitawag. Ang Kristyanismo kung atong tan-awon, dili yun kayo popular, mga igsoon, di ba? Dili na popular sa atong katilingban karon. Ang Kristyanismo, ug atong tanaw nag-una kini mahitungod kini ang gisgutan sa mga tao. Ang persona ni Ginoong Hesus. Sa usa ka tawo. Daghan kay pagtulunan sa Biblia ug mga pahimangno sa kinabuhi. Apan wala gayo usa ni ana nga importante. Gawas sa persona ni Ginoong Hesus. Mga pagtulunan gikinahanglan na sa atong pagtubo diha sa Kristohanong kinabuhi, apan ang pinakaimportante mga igsuon mao gayud ang persona ni Ginoong Hesus nga mao ang nagtudlo sa kaluwasan. Kung kuhaon nimo si Hesus sa imong kinabuhi o kuhaon nato sa atong kinabuhi, klaro nga pagasulti mga igsuon walay Kristyanismo. Wala ang Kristyanismo kung walay Ginoong Hesukristo. Ang Kristyanismo nagpasabot una ug labaw sa tanan ang pagsunod kang Hesus. So anaa kita nahisakop niya ng Kristyanismo mga igsuon. So sa ato pa ang atong kinabuhi mao'y atong gihimo diha sa pagsunod ni Ginoong Hesus. Hinuon ang tawag sa pagsunod kang Hesus mao gayud ang tawag sa pagkadisipulo. So atong makita dinhi na lambigit na usab ang ang buluhaton dinhi sa iglesia diin nga kita maghimo og disipulo, disciple ta mga igsuon. Importante kayo ni kay mao ni kabahin sa atong pagsunod ni Ginoong Hesus. Kini nagpasabot nga imong giuna si Ginoong Hesus. Kung ikaw usa ka disipulo, usa ka sumusunod ni Kristo, dili siguro ka mosunod og lain nga tawo, kundi imong giuna dito ka nagsunod ni Hesus. Ug imong gihatag kaniya ang imong hingpit nga pagkamaunungon. Imong gihatag ang imong hingpit nga pagkamasinugtanon, ug imong gihatag kaniya ang imong hingpit nga pagsalig ug pagtuo ngadto ni Ginoong Hesus. Mao ni ang usa ka disipulo mga igsuon, mao ni ang gitawag ang tao nga gitawag sa Dios. Ug ato makita sa dinhi nga sa mga gibiyaan sa mga tinun-an ang tanan aron mosunod kang Kristo. Kining mga tinun-an nga gitawag ni Kristo atong imong masuta pag-usab ang tibuok kinabuhi libot kang Hesus. Siya mao ang inyong agalon o atong agalon. Siya mao ang inyong Ginoo ug atong Ginoo. O gitawag kaniya o kita gitawag kaniya sa pagsunod kaniya. So mao ni ang pagtawag mga igsuon. Ningo siya, dali, sunod ka mo kanako. Mao ni ang giistorya o gisulti ngadto sa managat. Kini mayo sa kayano kayo og bug-os nga tawag nga gisulti ni Ginoong Hesus nga ikaw musunod kaniya. Bisan pa og kamo mga igsuon, dili mo mga mangingisda apan ang tuyo sa Ginoo nga mahimo kamong mangingisda og tao. Fishers of men. So mao ni ang unang bahin sa pagtawag, ninyo siya umari kamo.
Ang ikaduhang bahin sa tawag adunay kalabutan sa rason ngano nga gitawag ka ni Hesus sa pagsunod kaniya. Sa pag-ingon niya nga dali sunod kamo. Mingon si Hesus, gimuon ko kamo nga mangingisda sa tao. Matod pa sa Mateo 1:17 nagingon siya, og si Hesus mingon kanila, sunod kamo kanako, gimuon ko kamong mangingisda o mananagat sa tao. So sa laing pagkasulti, sa dihang gitawag kita ni Ginoong Hesus, dili lang niya gusto ang imuhang pagkamaunungon, dili lang siya gusto nga ikaw musalig kaniya, kundili gusto ni Ginoong Hesus nga ikaw ug ako pinagi siyang pagtawag iya kang usbon. Usbon niya ang imong kinabuhi, usbon niya ang tanan kanimo, dili na ikaw sa una kundi ikaw bag-ohon ni Ginoong Hesus. Gusto kaniyang himuon nga dili na ikaw kaniadto. Gusto kaniyang himuon nga mangingisda sa mga tao. Mao na mga disipulo, mga igsoon, mo na atong kalihukan karon sa iglesia nga ato ang gipakabana kita kining discipleship. Mahinungdanon kay ni sa usa ka iglesia tungod kay mao ni ang magpakatap sa maayong balita. Kung ang tanan magkugi ug maghatag yun kay gayuna nining maong kalihukan ang pag-disciple, mga igsoon, ang Dios magauban kaninyo ug dili gud madugay kining maong iglesia motubo. Dili sa numero kung dili mutubo ug mudaghan ang mga katawhan nga maghinalig kang Ginoong Hesus. Kay kung magsalig kita sa gidaghanon mga igsoon, mahisama na unya tani David nga nagpasinsos siya. Ang ilang kusog gisalig nila sa mga katawhan. Umao na atong gitanaw nga kita musangyaw mag-disciple og mga katawhan aron kata mudaghan dili na mao ang atong katuyuan kundi ang katuyuan ni Ginoong Hesus nga mudaghan ang mga tawo nga nakaila kaniya nga musalig kaniya og mga lagad kaniya. Mao na mo ingong mga igsoon usay mangutana ang mga kaigsuonan nato ubang pastor unta ingon siya, Brad, unsa man ka asa ka nagpastor mao ning iglesia nya pila mo ka buok? Mga igsoon dili na mo atong katuyuan. Kung ikaw usa ka pastor, kung ikaw usa ka magsasangyaw sa pulong sa Ginoo, isangyaw ang pulong sa Ginoo, ayaw pagtanaw, ayaw pagdahom, nga kana sila mutubo sa pagsangyaw, kundi ang Ginoo mismo, mao ang mupatubo kanila, o mupatubo kanato sa espirituhanong bahin sa ato ang kinabuhi. Mao na nga ato magamping kita mga igsuon. Gusto kanyang himuon nga mangingisda og tao. Ang tawag sa pagsunod kang Hesus, naglakip sa tawag sa pagdala sa ubang mga tao ngadto sa Dios. So mao na ato timanan, ang tawag sa pagsunod kang Hesus naglakip, naglakip sa tawag sa pagdala sa ubang mga tao ngadto sa Ginoo. So dili landi ay kun atong tan-aw ni ang mao nga mga pulong mga igsuon, dili landi ay nga kita gitawag na Ginoong Hesus aron kita mutubo diha kaniya atong personal lang atong gitan-aw. Hinumdumi mga igsuon nga kung ikaw puno na sa pagtulon-an sa Dios, mahimo kang spiritual obese. Ikaw lang ang mutambok. Ikaw lang mabulahan. Apan daghan ang mga kalag nga nangalaglag. Mao na may mga igsuon. Kung sa atong nakatunan, dinhi sa matag Domingo, o ka sa atong Bible study, sa atong small group, ato nang gamiton. Atong isangyaw. Mag-disciple ta. Ato nang ipalapad ang gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Pinaagi ka nato. Wala may imposible sa Ginoo mga igsoon. Mahimo gyud siya mo padaghan din Tanan dayag sa iyang mga mata. Ang ato panginahanglan, espirituhanon, physical, emotional, financial mga igsoon, nakita na sa Dios. Ug yang pulong nag-ingon nga sa wala pa kita mangayo. Wala pa ta nangayo. Nahibalo na siya unsa atong gikinahanglan. Mo na usahay og mangayo ta pinagis pagampo. Usay apurado kay ta. Bugaya ni mo Lord, ako naka tabangan ti ka Lord, rumadali. No? Dili na mga igsuon, kundi ang atong bugos nga pagsalig sa Dios gikan gyud sa atong kasing-kasing ug sa tibuok nato nga pagkatao. Si Jesus miani aron sa pagpangita ug pagluwas niadtong nawala. Ug busa kung kamo mosunod kaniya, kamo muduyog kaniya niining tanan ug mahinungdanon nga buluhaton ug moapil kita kung unsa man ang katuyuan sa iyang misyon dinhi sa kalibutan. Mao na nga mahinungdanon kayo nga kining maong iglesia mga igsoon, mission oriented. Mission oriented. Pagpagamit ta sa Dios aron pagpalapad sa iyang gingharian dinhi sa kalibutan.
Ang katawan sa Dios kanunay nga gitawag sa paggiya sa uban ngadto kaniya. Kita gihimo tang giya. Kita kay nasayon na ta, nakailata sa Dios ug daghan natang nahibaluan mahitungod sa kamaayo sa Dios. Ato nang i-share sa uban. Nung dumi mga igsoon ko doon na mo'y usa ka kalag nga badala diha sa tiilan ni Ginoong Hesus nga mahingpit ang iyahang pagtuo diha sa Dios. Ang tibuok kalangitan magmaya, magsadya ug magmalipayon. Labi na gyud ang atong Ginoo. Ang una o ang katapusan ng mga sugo ni Jesus ngadto siyang matinun-an parehong may kalabutan sa pagsangyaw. Ang iyang unang sugo nga makita dinhi sa Marcos mao ang sunod kanako. Ug himuon ko kapong mangingisda og mga tao. Makita nato sa buhat uno mga igsoon atong basahon. Apan makadawat kamo og gahom sa diha nga mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo. O kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. So dili lang diay ang iyang pagtawag kanato mao ang kita mosunod kaniya. Ug ang iyang himuon sa ikaduhang ang iyang pagtawag kanato iyang himuon usab nga kita mahimo nga saksi. Kita ang witness ngadto sa atong Jerusalem mga igsoon. Dinhi sa atong iglesia kun atong tan-awon unsa man ang Jerusalem? Ang Jerusalem mga igsoon kanang lugar nga daghang katawan wa pa makailan ni Ginoong Hesus. Mao na ang atong Jerusalem, mao na ang atong adtuon, mao na ang atong sangyawan aron daghan pa ang mga kalag nga madala sa tiilan ni Ginoong Hesukristo nga mutuo kaniya nga ilang isalig ang kinabuhi nila ug ang ilahang pangalagad sa Dios walay babag ug sa tibok nilang kasing-kasing sa tim-os nga pagtuo magapadayon sila hangtod sa katapusan sa ilahang kinabuhi. Kana ang mensahe mga igsoon mo na usab ang mensahe kanato. Ang pagtawag ni Jesus kang Simon ug Andres mao ang tawag nga iyang gihatag kanato karon. Sa pag-ingon ni Ginoong Hesus, sunod kamo kanako. Ug unsa ang mensahe ni Simon ug ni Andres niadtong panahon na ni Ginoong Hesus, mausab kana ang mensahe nga iyang gipadangat diri kanato nining taknaas kahaponon. Atong makita mga igsoon nga ang pagtawag ni Ginoong Hesus dili lang kutob diha. Nagpadayon na hangtod sa kahangturan. Gitawag ka sa pagsunod kaniya sa personal. Ug kun buhaton nimo kini, misaad siya nga bag-uhon kaniya. So kung imong dawaton ang pagtawag ni Ginoong Hesus, misaad siya nga bag-uhon, himuon kaniya nga mangingisda og tao. So mao na ato makita mga igsoon ang mga pagtulunan nga gihatag ni Ginoong Hesus. So dinhi ato makita nga gitawag niya ang mga disipulo, dili lang ang mga disipulo kundi kita usab gitawag kaniya sa pagbuhat nining maong bulhaton. So unsa may atong buhaton? Ang ikatulo mga igsoon nga punto mao ni pagsanong. Unsa man ning pagsanong? Atong response. Pero dili lang kani sanong kay daghan man sad klase nga pagsanong nimo moingon ka nga di ko Lord. Sanong man gyapon na. Dili na mao ang atong giingon dinhi espirituhanong pagsanong diha tungod kay nisalig kita nga ang nagtawag kanato mao ang Dios nga naghatag kanato sa tanan, mao ang Dios nga magluluwas. Ang atong pagsanong mao nga kita mga lagad kaniya, pagdawat kaniya sa tibuok natong kasing-kasing ug pagtuo kaniya nga siya ang Dios ug siya ang tanan alang kanato. Mao na ang klase sa pagsanong dinhi si katulo ka punto nga atong isgutan mga igsoon. Marcos 1:19-20 nagingon sa nagpadayon siya sa paglakaw sa unahan og yutay nakita niya si Santiago ang anak ni Zebedeo ug si Juan igsoon ni Santiago nga nag-ayo sa mga pukot diha sa ilang sakayan. Ug diha gitawag niya sila ug gibiyaan nila ang ilang amahan nga si Zebedeo diha sa sakayan kauban sa mga sinuhulan ug misunod sila kaniya. Kung atong makita ning maong mga bersikulo mga igsoon, aduna kitay pulong nga mafamilyar gyud kanato, no? Diha sa bersikulo 18 atong basahon ingon dinha, diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug misunod kaniya, no? Mao ni si Simon ug si Andres. Diha wa na sila maglangan. Sa bersikulo 20 usab pagkakita sa maigsigsuon ni Santiago o anak ni Zebedeo, gingon diha sa bersikulo 20, ug diha gitawag niya sila
Gibiyaan ang ilang amahan nga si Zebedeo diha sa sakayan kauban sa mga sinuhulan ug misunod kanila. Wala sila magtan-aw mga igsoon nga ilang panginabuhian, ilang gibiyaan. Ug labaw sa tanan ilang gibiyaan ang ilang amahan. Nga mo inaning kamot sa ilang panginabuhi. Ingon ni ana ang pagsanong kanato sa Dios. Dili literal nga atong biyaan atong pamilya, atong asawa, atong mga anak, no? Labi na gyud ug wala mo maimbuot sa inyong asawa ayo biyain taon, no? Mga bana or asawa sad. Dili na mao atong gipasabot mga igsoon nga diha mo biya ta. Ang buot gipasabot nini ang punto nga ikatulong atong isgutan mo ang pagsanong. Ang atong response nga kita mo sanong dayon sa iyang pagtawag sa pagbuhat kun unsa man ang iyang gitudlo kanato nga atong buhaton aron daghan pang mga kalag nga mo sanong usab nga mosunod kaniya alang sa kamayaan sa iyang ngalan. Mo na may hinungdanon kayo nga atong buhaton karon. Diha gitawag niya sila ug gibiyaan nila ang ilang amahan nga si Zebedeo diha sa sakayan kauban sa mga sinuhulan ug misunod sila kaniya. Dili sa siguro kaingon ang iyang amahan na unsa naman tong mga anak gibiyaan lang kun kapuliki ko diri. No? Na may gingon din sa gibiyaan nila ang amahan diha sa sakayan kauban sa mga sinuhulan ug misunod sila kaniya. So doon may mga sinuhulan so wala siguro masuko. Ang importante mga igsuon nga ang pulong sa Dios mo'y atong gitan-aw. Nga mao gayoy maghatag og conviction sa atong kasing-kasing kung unsay atong buhaton. Ang pulong sa Dios nagingon kung imong gigumaon ang imong inahan ug imong amahan ug imong igsuon nga labaw pa kanako dili ka angay kanako. Ang gipasabot niya na dili sa ingon nga dili nato higugmaon atong mga ginikanan. Dili sa ingon nga dili nato igugmaon atong mga kapikas kinabuhi, atong mga igsuon kaparintihan. Dili na mao gipasabot mga igsuon ang gipasabot ni Ginoong Hesus naa sa unang sugo sa Dios nga ningon siya higugmaa ang Dios labaw sa tanan. Labaw pa sa imong ginikanan, labaw pa sa imong igsuon ug labaw pa sa imong kaugalingon. Mao ni gipasabot niya na mga igsuon no. Ang atong pagsanong anaa gayo diha naa diha ang lintunganay sa atong pagsanong sa pagtawag ni Ginoong Hesus. So, unsa may atong tubag sa maong pangutana sa pagtawag ni Hesus. So, duha ka butang atong makita din mga igsoon nga atong buhaton sa pagtawag ni Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Duha lang, daghan kay ni atong buhaton, pero duha lang akong ihatag, di basig di ganita kahimo sa usa, no? Di lang nato daghanon. Daghan kitag buhaton. Duha lang atong makita dinhi. Una giingon dinhi mga igsoon, diha ang pagsunod sa tawag ni Ginoong Hesus mao na pinakahinungdanon. Importante kay na dili ta maglangay kay ang panahon bililhon, no? Ang ikaduha na biyae ang tanan. Sama sa gibuhat sa mga disipulo. Biyae ang tanan. Dili na mga igsuon nagpasabot nga kung unsa ang imuhang gitaganog bili, pag-ingon din nga biyae ang tanan, ang gipasabot din kanang tanan nga mao'y makababag simong pagpangalagad ngadto sa Dios. Ayaw biyae ang imong panginabuhian kay mao nay imuhang gisaligan. Ang gipasabot diha mga igsoon, biyae ang tanan nga mahimo nga mohinder nga mubabag kanimo sa pagduol o sa pagpangalagad sa Dios. Kay maunay mahimo unya nga babag nga ikaw dili gayon mulambo sa imong espirituhanong kinabuhi. Sama sa pulong sa Dios nga nag-ingon nga ang atong madunggan nga ang lintunganay sa kadautan mao ang kwarta, no? The root of all evil is money. Ug ato na sabton mga igsuon di san mahimo kasilagan nato ng kwarta kay taud-taud lang palitag bitsin, palitag sibuyas, palitag asin, kinahanglan tag kwarta. Ang agmo sa kay kasipin kanaog nimo mambak nga glitso, mo plite gyud ta, no? Aron di ta kasab-an sa driver. So may hinungdanon ang bahandi, may hinungdanon ang atong kwarta. Ang importante lang ang gidid-an kita sa Dios nga kun ang imong kasing-kasing anaa na diha. Kun asa ang imong bahandi ato na ang imong kasing-kasing tungod kay sa imong pagtan-aw na Ginoong Hesus wala na siya bili alang kanimo.
It's the love of money. It's the love of treasures. It's the love of your wife. It's the love of your husband, your brothers and sisters. Nga mulabaw na gani na mga igsoon mo na iingon sa Ginoo nga ayaw mo, dili ka mo alang ka nako. Wala ka mo'y angayan mo uban ka nako. Kay nagputig babaw ang imong paghigugma sa usa ka butang. It's the love of money. It's the root of all evil. Mao na nga bantayanan kay nato. Dili lang gisgot kita sa kwarta, sa bandi ug gabtangan. Bisan gani ang atong kaugalingon, usahay kita, mahigugma kita sa atong kaugalingon, labaw pa sa Ginoo. Di ba? Daghan kong makakita mga igsoon nga katawhan nga gikalimtan na nila ang Dios. Ilang gipaka-Dios ang ilang kaugalingon tungod sa ilang kalampusan, nakaabot na sila sa buwan, nakaabot na sila kundi din sa nasa ilan nang natuki ang mga misteryo nga nahimong misteryo sa una karon di na tungod kay ilang naibaw-an apan wala sila masayod nga kanang ilang gituki na nanadaan wa na nila buhata. Mao na ang science mga igsoon, di na sila magkasumpaki mahitungod sa atong Kristohanong kinabuhi. Dili na against sa Kristyanismo ang science. Kaya ang science, kung atong tanawon, nagpamatuod sa mga butang nga naana gibuhat sa magbubuhat nato. Existing na siya mga igsoon. Mao lang na nagpamatuod nga ilang gituki kung unsa ka complicated kining butanga, ilang gipakita, grabe ang gibuhat sa Ginoo. Atong nakita gituki nato ang siyensya nagpamatuod yan nga grabe kay ka complicated yun. Pero subo palandungon mga igsoon, daghan kayong nahitabo. Nga ang nahitabo niya na, ang nagtuki niya na, nahimo na hinuon niyang Ginoo ang iyang kinabuhi. Nahimo siyang mapasigarbuhon, mapahitason. Unya, muabot gyud siyang kinabuhi. Nga ang gikayugtan sa Dios nga butang, mao kana ang gitawag nato og pride. Garbo sa atong kinabuhi. Sumaw ni ang atong pagsanong, mga igsoon, katapusang punto nato. Atong pagsanong duha lang kabutang akong ihatag, no? Kay mahabtan tag oras. Diha ang pagsunod sa tawag ni Ginoong Hesus. Unya atong biyaan. Atong biyaan. Kung mahimo ang tanan, no? Gipasabutin ni mga igsoon, diha ang pagsanong sa tawag ni Hesus. Mutuman dayon kita sa tawag ni Ginoong Hesus. Ug atong tanawon kini mahitungod ni sa bersikulo Marcos 1:18 nagingon diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug misunod kaniya. Si Marcos mingon nga sa diyang si Jesus nakakita kanila nga sila nagtaktak silang pukot ngadto sa lanaw, wala gani sila mugahin og panahon sa pagbira balik sa pukot. Ang ilang giapas mga igsoon nga sila daghang kuha. Way siguro daghan na sila kuha. Panwana nila tagay kigayunan ang pagbira silang pukot ngadto sa lanaw. Wala gani sila mugahin og panahon sa pagbira balik sa pukot. Ilang gihulog ang ilang mga pukot ngadto sa dagat. Gitawag sila ni Hesus, gibiyaan lang pukot ang isda, ang tanan ug misunod dayon kang Hesus. Sa atong kinabuhi aduna kitay lain-lain nga pagtawag sa Dios mga igsoon. Adunay lain-lain pagtawag sa Dios kanato kung unsa man kini ang mahinungdanon mao ang pagsanong diha. Bisan unsa pa ang pagtawag kay dili man pareho o susama ang pagtawag sa Dios kanato lahi-lahi man ang mahinungdanon ana nga usa ra gyud ang ato ang buhaton. Diha ang atong pagsanong. Biyaan nato kung unsa man kini nakabhimo babag tungod kay ang atong gisundan mao ang pinakabililhon, mao ang ato ang manluluwas sa atong kinabuhi. Mao ang nagbuhat kanato. So mao na nga diha sa pagsanong sa tawag ni Hesus. Biyae ang tanan, dili lamang ang mga disipulo diha mitubag sa pagsunod sa tawag ni Hesus, gibiyaan nila ang tanan. Mao ni giingon dinhi sa Marcos 19:20. Atong usbon pagbasa ningon diha sa nagpadayon siya sa paglakaw sa unahan ug yutay diha nakita niya si Santiago, no? Anak ni Zebedeo ug si Juan nga igsuon ni Santiago nga nag-ayo sa mga pukot diha silang sakayan. Ug diha gitawag niya sila ug gibiyaan nila ang ilang amahan nga si Zebedeo diha sa sakayan kauban ang mga sinuhulan ug misunod sila kaniya. So si Jesus ni mga igsuon naglakaw ni siya diha sa baybayon diin nga gisundan nila ni Simon ug Andres. Ang una niyang gitawag mao ni si Simon ug si Andres. Ug nakita nila si Santiago ug Juan. So mao ni ang ikaduha, no? Ang ikaduha nga mga gitawag ni Ginoong Hesus. Anaa sila sa usa ka sakayan uban sa ilang amahan. Mao ni ang sitwasyon nga nag-andam silang pukot alang sa sunod nga hugna sa pagpangisda.
So ready na unta, mamukot na sila, no? Gitawag sila ni Jesus ug biyaan nila ang tanan. No? Walay pagduwa-duwa aron mosunod kaniya. Gibiyaan ni Simon ug Andres ang ilang pukot. Gibiyaan usab nila ni Santiago ug Juan ang ilang mga pukot, no? Pareho man ning mangisda. Gibiyaan nila ang sakayan, gibiyaan nila ang negosyo sa pamilya, gibiyaan pa nila ang ilang amahan aron mo sunod kang Ginoong Hesus. Kung atong palaw mga atong pagsabot ining maong pagtulunan mga igsuon, imong gipili ang pagkabililhon, ang pinakabililhon sa tanan nga mao ang pagsunod ni Ginoong Hesukristo. Usay di nato klikayan mga igsuon. Wala magtawag si Ginoong Hesus palayo sa atong kabtangan, sa atong trabaho o sa atong pamilya. Wala na siya maingon ni ana. Apan siya nagtawag kanato sa pagsunod kaniya sa wala gyud pagduha-duha. Mao ni ang desire sa Ginoo ni Ginoong Hesus mga igsuon nga mo sunod kita kaniya, mo sanong kita kaniya sa walay pagduha-duha. Kini nagpasabot nga kita kinahanglan nga andam pagbiya sa tanang mga butang kung si Jesus magsugo kanato niini. Wala tay katarungan pagbiya. Ngano man, tungod kay mahinungdanon nga rason mga igsuon kay niabot na ang panahon. Ang gingharian sa Dios miabot diha sa persona ni Ginoong Hesus. Kinahanglan kitang maghinulsol ug mutuo sa maayong balita nga si Ginoong Hesukristo mismo mao ang nagsulti ug naghatag niining maong mga pulong. So kining passage mga igsuon, kini nga passage ni Hesus o ni Ginoong Hesus nagtawag sa iyang mga disipulo, usa kini ka challenge bisan sa atoa. Usa kini ka challenge alang kanato karon. Panigituyo kini aron sa paghagit kanato sa mensahe sa gingharian sa Dios uban sa pagtawag sa mga disipulo kanato ug kinahanglan atong buhaton gayud ug unsa gayud ang tukma nga tubag alang niini. So dunay pangutana kanato, apil ko, gisunod ba nimo o nato si Ginoong Hesus? Sa mensahe nga atong gisgutan karon mga igsoon atong makita nga ang mga disipulo si Santiago, si uban pang mga katawhan nga gitawag dinhi si Andres. Walay pagduha-duha pag-ingon niya nga gitawag sila sa Ginoo, biya din sila, walay langan, no? So ang pangutana karon sa pagtawag ni Ginoong Hesus kanato, nisunod ba kita kaniya? Wala koy gitumon kung kinsa alang ni natong tanan nga mensahe. Kamo lamang ang nasayod o kita lamang nasayod sa tagsa nato kasing-kasing kung tinud-anay ba gid kita nga nisunod ni Ginoong Hesus. Ikaduhang pangutana, sa atong pagsunod ni Ginoong Hesukristo, sigurado ka ba nga naluwas na ka? Sigurado ba ta nga luwas na kita? Mao nay pangutana usab nga atong hambin kanunay sa atong pagsunod ni Ginoong Hesukristo. Aron dili kita makatutok sa atong personal nga kinabuhi kundi mututok kita sa author and perfecter sa atong faith nga si Ginoong Hesukristo. Mao ni mga pangutana nga atong dadon. Kung wala man gani ning mga pangutana, atong pangutanon ang atong kaugalingon. Pangutanon nato ang atong kaugalingon kung gisunod ba gyud nato si Ginoong Hesus o kita luwas na ba gyud. Kaya ang atong pagkristohanon mao ni ang gisiparita sa Ginoo. Linain kita sa Ginoo, gilain kita sa Dios alang sa iyahang katuyuan ug gihimo kita niyang galamiton. Ang usa ka Kristohanon mao ang tawo nga nagsunod kang Hesus. Ug ang kinatibuk-an nato nga mensahe mao ni ang pagtawag sa Dios kanato. Gitawag kita alang sa iyahang buluhaton. Marcos 1:17 nagingon og si Jesus mingon kanila, sunod kamo kanako ug himuon ko kamong mananagat og tao. Ingon usab niya na ang mensahe nga gihatag kanato ni Ginoong Hesus karon sa atong pagbasa nini, sa atong pagsabot nini ug sa atong pagtubog sa atong kaugalingon dinhi ning mong pulong nga kita gitawag usab nga mahimo kitang mangingisda og mga tao. Mahimo kitang mga disipulo ni Ginoong Hesukristo aron makahimo usab kitang mga disipulo nga magdisipulo usab og laing mga katawhan aron daghan ug magambahan ang mga kalag nga mopadulong sa tiilan ni Ginoong Hesus.
kita ni Hesus sa pagsunod kaniya aron ang atong dad-on ang uban ngadto kaniya. Ang gingharian sa Dios aduna gay katuyuan ngano nga kini gipaambit kanato. Kinahanglan nga magmaalamon kita og mangita og mga oportunidad sa paggiya sa uban ng mga tao ngadto kang Kristo. So ato padili kita maghunong mga igsuon. Kung kita adunay paghigugma sa Dios, ato sa gigugma ato mga kaigsuon, labi na gyud katong mga tao nga nakita nato nga ang ilahang gipadulngan mangit-ngit gyud ug mangiob nga kalibutan tungod kay wala sila Ginoo ug walay Kristo sa ilang kinabuhi. Gibiyaan sa mga tinun-an ang tanan aron mosunod kang Hesus. Ang pagsunod kang Hesus mga igsoon may usa ka pagbiya sa mga butang. Sa una natong pagsunod sa pagdawat nato ni Ginoong Hesukristo, atong gibiyaan atong daan ng mga kinaiya. Atong makita na 2 Corinthians, wala lang diha, no? Kung ikaw bag-o na ang tanang butang imo nang gibiyaan, gidawat nimo si Ginoong Hesus. So bag-o na ang tanan. Atong gibiyaan ang atong unang daan nato nga pamaagi o kinaiya sa pagkinabuhi. Apan kung imong makita o masinati nimo, sa di ikaw magpadayon sa pagpangalagad sa Dios. Kung ikaw musunod kaniya, samtang magpadayon kita sa pagsunod kaniya, ato usab makita nga naghinay-hinay usab kitag biya sa mga butang nga mao'y nagdala ka nato og babag, di ba? No? Daghan kay mga kinaiya sa una mga traits nato nga may buong nakangawa na nimo musulti kag di mao karon di na, no? Ang imong gisulti mao na kay di man tumao sa una, so karon mao na, no? Daghan kang makita o masibahan nimo sa imong kinabuhi. So, ang pangutana din ng mga igsoon, unsa ka ang gihangyo sa Dios nga imong biyaan alang ni nato? Matag usa ka nato adunay mga gikuptan, no? Di na nato matuis, di nato na malalis, oh. Doon na gyud tay gigunitan. Nga bisan na ibalota nga nakahimo ni nahimong hindrance sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So unsa ka ang gihangyo sa Dios nga atong biyaan? Dili ko makatubag ana, tagsa-tagsa tagtubag niya na mga igsoon. Unsa ang nagpugong kanato sa pagsunod kang Ginoong Hesus karon? Dili ugma, dili gahapon, kundi unsa ang pugong kanato sa pagsunod kang Ginoong Hesus? Ug unsa may atong itubag niini? Sumaw ni atong mga gisgutan nato, atong gisgutan ng mga pagtulun-an mga igsoon. Makapupo kita Ginoo, makapupo kita og mga pagtulun-an nga ato sa matubag ang mga pangutana nga ato ang isgutan karong mga takna. Atong timan-an nga ang tawag sa pagsunod kang Hesus mao ang tawag sa pagkadisipulo. Mao gina siya ang mahinungdanon si Kristo nagtawag kanato niining maong buluhaton. Mao na iyang katuyuan sa atong kinabuhi. Ang gingharian sa Dios nagtumong sa pagmando sa paghari sa Dios. Nagpasabot kini sa pagkamatarong, sa kalinaw, ug panalangin sa Dios. Ug ato makita nga kini sukwahi sa gituhuan sa kalibutan. Apan kitang mga Kristohanon, mao ni atong nakita nga kini nagpasabot sa atong pagkamatarong diha ni Kristo, ang kalinaw nga atong mabatunan diha ni Kristo, ug ang panalangin nga atong madawat diha ni Kristo. Kini haduol na nga moabot diha kang Kristo mga igsoon. Siya maong hari ug ang gingharian moabot diin ang hari anaa. Karon kay anian na siya dinhi, nagpakita na nato niabot na siya ug nasayod kita nga karon higayon na atuan na siya sa langit. Apan wala kita niya biyae nga ilong tuwapos o orphan tungod kay iyang gipadala sa iyang pagkayab ngadto sa langit, iyang gipadala ang iyang balang espiritu dinhi nga mao'y gitawag nato og helper. Siya ang nagpanglihok sa atong kinabuhi karon. Siya ang naghatag kanato sa atong panginahanglan karon. Siya ang nagpanalangin sa kanato tungod kay si Ginoong Hesus tuwa na sa kiliran sa atong amahan, nagpaabot kaninyo ug kanako. No? So mao na ang maayong balita mga igsoon. Haduol na moabot si Hesus. Siya maong hari. Ug sigurado gyud ang gingharian moabot. Miani si Hesus aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga kabus. Mao na iyang gitumong. Nagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga kabus. Pag-ayo sa mga masulubon nga kasing-kasing, paghatag og panan-aw sa mga buta, ug pagbuhi sa mga binilanggo. Mao kini ang gidala ngadto sa gingharian sa Dios. Kini ang maayong balita nga giduaw o gitubos sa Dios. Nga giduaw o gitubos sa Dios ang katawan diha
kang Ginoong Hesus. Si Hesus mao ang Dios nga mianhi sa unod aron mahimo siya natong usa ka manluluwas. Si Hesus namatay sa krus aron sa pag-abli sa ganghaan ngadto sa gingarian sa Dios. Makasulod lamang kita sa gingarian ug mahimong lungsuranon pinaagi sa atong pagtuo, pagsalig kang Ginoong Hesukristo. Ingon niya na ang atong kinabuhi mga igsoon, dili sa ingon nga wala kitay paglaom, ang paglaom gihatag na niya, ang grasya gihatag na niya, ang panalangin gihatag na niya. Walay nagkulang kanato, kita lamang ang nagmugna niya na nga kita nagkulang. Tungod kay kita ang unang nagkulang ngadto kaniya. Nakuha nato. Kita ang unang nagkulang. Ug mingon tag gikulangan ta sa Ginoo wanay hangin ron. No? Kita ang nagkulang sa Dios. Tungod kay usahay dili ta mosanong siyang pagtawag. No? Siya namatay aron pag-abli sa ganghaan ngadto sa gingarian sa Dios alang kaninyo ug alang kanako. So atong balikon i-review nato mga igsoon tulo ka mahinungdanong butang nga mahitabo dinhi sa pagsangyaw sa maayong balita. Ang gihimo ni Ginoong Hesus ang una iyang gisangyaw ang maayong balita nga atong gisgutan karon og ginaot pa nga mo pabili na sa inyong mga kasing-kasing inyo ng pagatun-an makapupo kamo mga pagtulun-an nga inyong ikinabuhi sa matag adlaw. Ug ikaduha atong makita nga siya gitawag ni Ginoong Hesus niining maong buluhaton. Busa kinahanglan gyud sa ikatulong punto nga kita mo sanong kita pinaagi sa pagbiya sa mga butang nga nahimong babag sa atong kinabuhi. Ug dili unya, dili ugma kundi diha dayon ang atong pagsanong ni Ginoong Hesukristo. So makita nato mga igsuon nga ang katuyuan gayud sa Dios mao lamang gayud ang atong alang sa atong kayuhan. So duha ka lagway sa mensahe atong makita dinhi. Ang mensahe ni Juan Bautista atong balikon mao paginulsol og pagtuo nga ang kaluwasan moabot. Apan ang mensahe ni Ginoong Hesus mao gyapon ang paghinulsol og pagtuo nga ang kaluwasan ana-ana kaninyo. Dako kayo og kalainan. So ang ebanghelyo nagpahibalo sa plano sa katuyuan sa Dios. Nga aduna gyud siya plano sa pagluwas kaninyo. Pinaagi sa atong pagtuo, paghinulsol sa atong mga sala ug pagsanong diha kaniya sa panahon sa iyang pagtawag kanato. Sa angay gayon natong timan-an mga igsuon nga ang atong kinabuhi hamubo ra. Mao na giingon ni Santiago daw sama sa aso busa atong gamiton, atong pahimuslan ang kayuhan nga gihatag sa Dios kanato, ang panalangin nga gihatag kanato sa Dios ug atong tan-awon nga ang atong gikinahanglan walay lain kundi si Ginoong Hesukristo lamang. Amen. Mao na nakanindot. Ang maayong balita walay laing gipunting kundi si Ginoong Hesus. Busa ato kining ibutang sa atong kasing-kasing mga igsoon. Magampo ta. Ato ido ko itong mga ulo. Ama na mo nga late noon, salamat Ginoo sa imong mensahe. Salamat Ginoo God nga ikaw Ginoo sa kanunay nagapadayon sa pagtawag kanamo. Nga bisan ka man Ginoo Lord God sa among pagkamagahi Ginoo sa among kasing-kasing, ikaw nagpadayon Ginoo Lord God nga mahimo kining malumo Ginoo pinaagi sa imong gugma ug sa imong grasya. Lord, salamat Ginoo Lord God nga bisan pa kining mga katauhan nga niya karon nahilakip Ginoo Lord God sa imong pagtawag Ginoo. Alang sa kimayaan sa imong ngalan didto unya sa imong gingarian sa langit. Amahan salamat Ginoo Dios nga ikaw nagpakabana kanunay, nga ikaw Ginoo nag-uban sa imong mga katauhan Ginoo sa matagtakna sa matagutlo sa ilang kinabuhi. Lord, hinumdumi kami Ginoo God nga sa panahon Ginoo nga kami nagkinahanglan kanimo, imo kaming hatagan Ginoo og pahimangno nga ikaw ana kanunay wala gyud ikaw mobiya kanamo. Salamat Lord sa mao mensahe. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.